Ako rin si Samuel Polvera, no? Og antoson lang nato karon, no? Stay at home sa karon kay COVID-19 manggod karon og perminti ta maminaw sa ato ang gobyerno og labaw na sa ilahang kanang turagsoy sa multicab nila og maminaw pud ta sa turagsoy sa tamban nga taggis na lang ang kilo kay bagsak presyo man. Og kanang kuan guys, di po na to kalimtan nga magsuot og mask di para sa nang uban nga positive batignaw dili gyud magsuot og mask. Og sa mga batignaw pag mas ang taon mo sa mga manag-uyab dira, no, antos lang ta sa ato ang relasyon ug balag sakitan og puson. Kung magtula gani dapat 1 meter away kay social distancing man. Ug antoson lang tanon nato ang pagka LDR. Ang kanang LDR nga akong pasabot guys, dili ingon nga LDR nga long distance relationship. Ang kanang akong LDR nga akong gingon kana ng lockdown relationship kay COVID-19 man. So lockdown sa takaron ang inyo ang mga relasyon na kay COVID-19 basig nagtula ninyo dira nya nay matakdan. O di patay mo. Sa mga grasa dira, no, labi nang sigtambay dira sa plaza, dili mo bagay nga mag social distancing. Kaya sa mga social rana, sabot mo ay po ninyo yung na guys nga na ako'y virus. Wala ko'y virus. Mura lang yung virus. Ingatan mo siya. Pinaniwala niya ko na siya. Nawala na lang siya ang pagmamahal.